handog ng Good afternoon guys, good afternoon everyone, good morning, good afternoon, good evening, madung adlaw, madung gabi sa tanan world Philippines. Oh yes, today is June 29, 2029, and then pamanggi lag diri sa Gindulman. Neta sa Gindulman ron guys. So ang atong journey ron hamong dalhon, hamong pakiton sa hong lakaw from Alicia to Gindulman. And then kay ngano nangyari ko kay mamili ko garsones kay magsugod akong trabaho guys. Wa ko'y purol. Ano man ito man. Ko'y garsones so ko'y suot. Kaya nga rin mag-short good kay naanad ko. Ito yung munta ko ganahan doon mag-garsones na mapugos man ta kay kasi magsugod na ta magtrabaho. And then so maning among ipakita ninyo akong lakaw gikan sa Alicia nga nganhi sa Gindulman da karon ni ako sa likod sa gym sa Gindulman. Kuman ako na mainit. Oh yes, noted nga ningadto na ta sa Raj, ningadto na ta sa Osaka kuan wa dira na putas ukay-ukayan wa. Oh my god. So in general wa ko'y nakita nga garsones. So guys, okay, pakita ninyo ang mga gipang-agian from the top, from the beginning of my journey karong adlaw, karong hapon na. So come on guys, just sit back. And by the way guys, sa bag-o pa dahil sa atong channel, palihog ko og i-like, i-share, and i-subscribe ang atong YouTube channel Junjun's TV. Yes, of course, palihog po ko subscribe sa channel ni Lando Igat kay napunta na natay mga funny video dana with Lando Igat and Kamba Ulta Vines. And also subscribe po ninyo ang Kamba Ulta Vines. Yes, kay mo na sila ang mga gipangtabangan nga channel, no? Lando Igat ug ang Kamba Ulta Vines. Hinatadan ha na may mga video dana with them. So again guys, akong ipakita ninyo ang atong lakaw karong hapon ha. Just sit back and relax while manood kayo sa akong video. Okay?
few moments later. A few moments later. So karon guys, ata sa likod sa gym sa Gindolman. Na yung gibuhat nga playground. And then dagat kanindot sa talan-awon sa dagat, kanindot ang dagat. Although kusog-kusog ang bawod. The weather is fine. Lamay ajud ka sa kalibutan. So wa jud ko'y nakita nga kuan guys, wa ko'y nakita nga karsones. Pila ka tindahan akong guys kuan. Kaya labaw pud may stock nga karsones nga dagko. Saan imagine 40 nga tog 42 ang hawak. Oh my god, nagpalabis Junjun's TV og pagdako. So una nga ningari naman ko dare, nag-relax ako kay init pa man ikuan. And nagplano ko nga maadto sa Kabantean kay mag-video ko para pod i-premiere tomorrow. Kaya naman ko schedule sa kanang premiere ugma pod. Okay? So karon para ni karong hapon, para ni karong gabi ni atong premiere. Then tanawan ninyo again ang view sa dagat. Madya pagdagat view. Ako ay ka view nag-bio. So guys, may na lang ko din hinalang tataman kay mo irog pa po ko sa unahan tay mga bangka o nang dagan. Mato ko sa Kabantean kay ako nga tuon to ay nice pod nga view nga to aron makakita mo og unsay ko anda to para na pod ugma nga video. Okay? So daghang salamat sa kanunay ninyong pag subaybay sa atong mga videos. Again, mega love shout out sa ako ang Team Tusok Sang Kikoy, mga pinalangga na ako ng mga Team Tusok Sang Kikoy members. Okay, salamat din tanan ug sa tanan nga ning suporta ni Junjun's TV. Yes, sa anang mga sponsors, daghang salamat kay Bona mo kinsa. So thank you so much sa mga palupaders team. Thank you so much.
Team Tusok sang Kikoy, Special Forces sa Team Tusok sang Kikoy. Thank you so much. Yes, you're always there to palopad Junjun's TV. Yes. So, again, may na lang ko din hinalang tataman mga guys, mga friends. Og usab daghang salamat dai sa Team Reds International 4 and 5. Okay, Team Reds International, Team Reds 4 and Team Reds 5 International. Yan, family Team Reds, thank you so much sa inyo. Especially Team Founder Silin, thank you so much again. And then sa ako usab nga Team TTTM Kalburo. Yes, daghang salamat ninyo. Sa Team Pakpak, yes, thank you so much. Og especially sa Team Tusok sang Kikoy, daghang salamat ninyo tanan, daghang salamat. May na lang ko madong hapon and bye bye guys.